Life is a gift and a journey. Towards what goal are you journeying this gift of life? Where do you want to spend it? With whom? For what? Whoever you are, wherever you are, God is inviting you to be His special messenger, to bring His word, His love, His joy, His peace to all peoples through the communications media. Kining santos nga misa alang sa masakiton hatod kaninyo sa Paulines, ABS-CBN ug Pope Francis Divine Mercy Communities sa tabang ning musunod: Paulines Cooperators, Rebe de Tablan, Amalia de Leon, Juanito King Foundation, John Go, Isidoro and Socorro Canizares, Friends of St. Paul, Villan Lupena, Araw-Araw Halo-Halo, SM Prime Holdings, Muwania Construction, De Los Reyes Optical City, Dr. and Mrs. Eduardo Tan, Tess Macias and Children, BCJ's Food Products and Vilma Store, Shamrock Bakery and Pension House, Carmelite Sisters, Ati Payungot and Family, Corabel Trading, BP Diliarte Electrical Supply, Sali Marange Etak Etery, Cherry Oconyada Highland Confectionery, Mr. and Mrs. Roberto Barquez, Mr. and Mrs. Vicente Atega, Josine Marso, Astrid Bosa, Normerta Buntilao, Carmelita Mabini Flowers Stall 148. Mga katuyuan sa Santos nga Misa, we pray in a special way the intentions of our regular sponsor, regular donors of this Holy Mass. Healing Nathan Tamasho, Jaime Rosauro, Tati Sigura, Eduardo Aya, Joseph Lim, Oligario Gabucan Sr. ug Susana Gabucan. Pasalamat sa Atega family sa mga grasya nga ilang nadawat ilabi na sa gasa ning panahon sa Christmas, sa Pasko. Good health Arlinda Paras and family, Mrs. Chin Lam, Cherry Ocanyada. Special intentions sa mga choir members, pilgrims, offerers, o sa tanan nga mibulig ning Santos nga Misa. Pahuling dayon, Bienvenido de Tablan, Conceso Go Macias, ang mga kalag sa purgatorio, o ang mga kalag nga gipamisahan ni Ati Payungot, o ngon man ang mga nangamatay na nga mga miyembro sa Borromeo o Atega families. Sa ngalan sa Mahag, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Usab unta ang Ginoo na unta sa tagsa kapanimalay, banay labi karong adlaw atong gisaulog ang kasulugan sa fiesta sa Sagrada Familia. No? Unta ato ang mga banay mahimo sa banay ni Jesus Maria Jose diin napuno sa gugmang Diyos nun. No? Buto mga igsoon, sa panahon nga diin ang ato ang panimalay, urog maguba tungod sa pagdili, pagsinabtanay, o wala di ang mahigugmaay, basula na ito atong mga sala. Aron maanda kita pagsaulog ng Santos nga Misa.
Kaluyan kita sa Dios magagagahom sa tanan. Pasulo ng atong mga sala, dadong adtos kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa mga langit. Magampo kita. O Diyos, gihatagan mo kami sa talagsaong panag-inan sa santos nga banay. Itugot nga sa mong pagsunod sa ilang panagsinabtanay o paghiyugmaay. Magapahimulos kami sa mga ganti nga walay katapusan diyas kalipay sa langit. Pinaagi sa mo Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diyas kahiusa sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon ni Sirak. Kay ang Ginoo naghatag sa mga amahan sa gahom ibabaw sa ilang mga anak, ug gihatagan ang mga anak sa katungdanan sa pagtahod sa ilang mga inahan. Kung tahuron ninyo ang inyong amahan, makabayad kamo sa inyong mga sala. O kung inyong pasidunggan ang inyong inahan, nagtigom kamo og dakong bahandi. Kung tahuron ninyo ang inyong amahan, usa ka adlaw ni ana, ang inyong mga kaugalingong mga anak, maglipay kaninyo. Ang Ginoo magpatalinghog sa iyang mga pag-ampo. Kung tahuron ninyo ang Ginoo, pinaagi sa pagpasidungog sa inyong amahan ug sa paglipay sa inyong inahan. Magpuyo kamo og taas nga kinabuhi. Anak, atimana ang inyong amahan, inig katigulang na niya. Ayaw siya hatagig kaguol, samtang buhi pa siya. Kaluy siya bisan kung ango-anguhon na siya. Ayaw siya tamaya, tungod lang ikaw malig-on ug maayo paglawas. Ang Ginoo dili malimot
sa mga kaayo nga imong gipakita ngadto sa imong amahan. Magtabang kini kanimo aron hikabayran ang imong mga kasalanan. Ang pulong sa Ginoo. Bulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo ug nagalakaw sa iyang kadalanan. Bulahan ikaw nga mahadlokon sa Ginoo nga nagalakaw sa iyang kadalanan. Kay magakaon ka sa bunga sa imong binuhatan. Mabulahan gayon ikaw o mapanalanginan. Ulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo ug nagalakaw sa iyang kadalanan. Ang imong asawa may sama sa usa ka mabungahon nga bagon nga naa sa tugaran sa imong balay. Ang imong mga anak sama sa mga tanom nga ulibo, libot sa imong talad. Ulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo ug nagalakaw sa iyang kadalanan. Ania ingnon niini pagpanalangin ang tawo nga mahadlokon sa Ginoo. Ang Ginoo manalangin kanimo gikan sa Sion. Makakita unta ikaw sa kausbawan sa Jerusalem. Ulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo ug nagalakaw sa iyang kadalanan. Gikan sa sulat ngadto sa taga-Colosas. Kamo ang katawhan sa Dios. Gihigugma kamo niya o gipili aron maiya. Busa kinahanglan nga magmaluluyon kamo, magmahigugmaon, magmapausanon, magmaaghop, ug magmapailobon. Pag tinabangay o pag pinasailoay kamo, kunduna kamoy mo batok kang bisan kinsa kaninyo, pag pinasayloay kamo, ingon nga gipasaylo kamo sa Ginoo. Og idugang niining tanan ang paghigugma nga mao'y nagbugko sa tanan ngadto sa hingpit nga panaghiusa. Paharia sa inyong kasing-kasing ang kalinaw nga gikan ni Kristo. Kay alang niining kalinawa, gitawag kamo sa Dios, aron mahiusa kamo diha sa usa ka lawas, ug magmapasalamaton kamo. Papuy-a sa inyong kasing-kasing ang mensahe ni Kristo, uban sa tanang kabahandianon niini. Pag tinudloay, ug pagpahimangnoay kamo, uban sa tanang kaalam. Pag-awit kamog mga salmo, ug balaang mga alawiton, awitin ninyo ang Dios, uban sa pasalamat
diha sa inyong mga kasing-kasing. Busa, bisag unsang inyong buhaton o isulti, himua sa ngalan sa Ginoong Hesus. Uban sa pagpasalamat sa Dios nga Amahan, pinaagi kaniya. Mga asawa, sunda og tahura ang inyong bana, kay mao kini ang angay ninyong buhaton, ingon nga mga Kristohanon. Mga bana, higugmaa ang inyong asawa, ug ayaw silag daog-daoga. Mga anak, pagmasinugtanon kamo kanunay sa inyong mga ginikanan, kay mao kanay makapahimuot sa Dios. Mga ginikanan, ayaw palaguta ang inyong mga anak, kay tingali unyag mawad-an silag kadasig. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Matag tuig, moadto sa Jerusalem ang mga ginikanan ni Jesus aron pagsaulog sa pangilin sa pagsaylo. Sa kanapulog duha na si Jesus katuig, nangadto sila sa pangilin ingon sa naandan. Pagkatapos sa mga adlaw sa pangilin na mauli sila, apan nagpabilin sa Jerusalem ang bata nga si Jesus. Wala mahibalo ni ini ang iyang mga ginikanan. Nagtuo sila nga nahiuban si Jesus sa panon. Usa nakalakat na sila usa ka adlaw, ipangitan nila siya didto sa ilang mga paryente o mga higala. Apan wala siya nila hikaplagi. Busa mibalik sila sa Jerusalem pagpangita kaniya. Sa katulog ka adlaw, ipalgan nila siya dito sa templo. Naglingkod uban sa mga magtutudlo. Namati kanila og nangutana. Ang tanang nakadungog kaniya nahibulong sa iyang maalamong mga tubag. Nahibulong ang iyang ginikanan pagkakita nila kaniya. Umiingon ang iyang inahan kaniya. Anak, kanong gibuhat mo man kini kanamo? Ako ug ang imong amahan nabala ka pag-ayo ug nangita kanimo. Mitubag siya. Kanong nangita pa man kamo kanako? Wala ba kamo masayod? Nga kinahanglan gayud ako anhi sa akong balay sa akong amahan. Para wala sila makasabot sa iyang gisulti kanila. Ipauli si Jesus sa Nazaret, uban kanila. Nagmasinugtanon siya kanila. Kining tanan gitipigan siyang inahan, sulod sa iyang kasing-kasing. Umitubo si Jesus sa lawas o sa kinaadman, ikahimutan siya sa Dios o sa mga tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Merry Christmas inyong tanan. Merry Christmas. Akong amigo ako nasugatan, akong gigreet og inon, Merry Christmas bay. Nya, ang tubag niya, simple na kiningon siya. Kung sa may nakamiris akong Christmas taon kung pa niya, akong Christmas,
dili Merry Christmas kung dili Merry Crisis Mas. Kung sa mga taong natubong na crisis mas mana ang Christmas, sa pastilang Paskuha. Ang mga banay, wag yun taon, magkasabot sa tugaron. Walang wag yun. Wag yun nada. Maigsuon ang Ebanghelyo, kung naminaw mo, doon ay crisis na eh. Kaya, parang ako usa sa dakong crisis nga na tagataman sa Sagrada Familia. No? Nuwag tang batang Jesus. Mag-imagine ka ba? Missing. Nawa. Mag-imagine ko sila kang kahingawag, kabalakat. No? Nga, sa nahitabo. Tulod yung kaadlaw, tingali gabi, nga wala tuog. No? Pangitas bata. O ilang gisusit tanang suok-suok asa siya. That's a crisis. Pero mga igsuon, kinibaya, ura-ura ni sa mga pamilya gini kay karon. Kining crisis nga sama sa diini sa to mga pamilya. No? Daghan sa pamilya nga hinga mo sa mga gitawag na to, may mga missing sad. Missing lay pamilya doon ay missing ang minawas kinabuhi kay lagi namatay ba, crisis na biya na. Pero labi pag ang magbuwag nagbanag asawa, crisis na eh. No? Di na magkinabtanay, di na magistoryahan na eh. No? These are crises that's happening in our ways. Pero ang dakog yung crisis yun, no? Crisis sa pamilya karon. Sumala pa ni Pope Benedict XVI, kaniya ay Santo Papa, ningon siya, kanang crisis kuno, nga nawa na ang Ginoo sa atong panimalay. Muna na'y kuyaw, when there is no God in the family anymore. Nga ang mga banay karon, what ay gani igay panahon sa pag-ampo, don't pray anymore. O sa mga banay karon, ang kabubuton sa Diyos, wan agad sila hintay tayo importansya. As if God is no longer part of the family. Missing na si Jesus. O kana mo rin dakong labing dakong crisis sa pamilya nato karon. It's happening. O hibaw tayo sa hinungdan ni Ana. Tunog kay timan kung ay Ginoo imong ang panimalay. Ang Ginoo baya, ang plano baya sa banay, sa Ginoo baya, gikan sa Ginoo. Ang grasya kinahanglan adlaw-adlaw para sa panimalay, naa sa Ginoo. Nadungod na to ang unang pagbasa. O ikaduhang pagbasa. Makita ginato nga ang plano sa Ginoo mo, nga ang banay, ang bana ug asawa, mahigugmaay. Na ang gugma ipakita sa pagrespeto anay. Na plano na sa Ginoo. Nga ato ang panimalay dayan-dayanan sa gitawag nato gugma, paubos, pagsinabtanay, no? Kinibutangan. Muning plano sa Ginoo. Ug wala ay Ginoo sa tong panimalay mga igsoon, no? Dito madung ang pulong sa Ginoo. O nga ang atong pamilya karon in crisis na. In crisis. Pumapasa sa Santo Papa, no? Giatake na itong pamilya karon panahon na ba? Una, ang kaminyoon, no? Gitawag na ito, gawas nga, wan ay kasal-kasal, puyo na yun, wan ay Ginoo, apil ng Ginoo. No? Nahitabo pag yun, nga, karon na, maglibog ka. Ang magminyo, din ang babae laki na, babae na. Hasta ang itawag to sinugdanan sa banay, magtiayon, wala, in crisis na. Nag-atake na diha ang pamilya yun. Na, gikan sa conception, ngadto sa pagkahimog sa bata, ngadto sa pagtubo nini,
Ingon siya, ang kalibutan, no, ang pamilya karon giatake gyud pag-ayo. Ang gikas pagkahimugso, wala. Pugna na ang kinabuhi, contraceptives na. Pugna na nga way kinabuhi. Og mahimugso magali, patyo na to abortion. Nariya. Og mauna under attack gyud ang pamilya. Muna ang simbahan na ingon, kinahanglan gyud nga lig-uno na to pamilya. Tukuro na nga lig-un jud kayo. Mao ni ang damgo sa simbahan. Nga unta muro ba gitawag tog sa tanan nga mga pagsulay ba niini ba di gini matayog. Unidot kayo kay ang pulong sa Dios sa may gisulti nato. Ningon siya, atog yung tukuro to panimalay diha sa kanang Lig-o Fundasyon ba? Yung fundasyon ng Lig-o wala mo si Kristo. Na haron the rock ba si Kristo haron ko na ay mga pagsulay unsa magaling di gini matayog. Nung ko sa pamilya ba, nasunog ilang bahay, hurot yun ilang panimalay ba, wag yun nahibilin. Na sila nga nakita nga nasunog ilang balay, may gani, sila, papa, mama, mga anak, nagtanaw na lang taon. Nga dihay reporter nga niingon nga, karon nga inyo bahay nasunog na, no? You have no more home to go to. Asa man mo? Yang amahan ito ba ito ingon? Dili do na ang home ni Andy. We have a home. Ang nasunog ang mulang house. Nangita lang may kung asa na mo ibutang among home sa usa ka house. The home is there. The mama, the papa, the children, and the love. Muna siya ang home. Ang house, sayo na ang pagapuyan. Mabitaw nga ang simbahan karon ba, no? Lay pa kaning tuig gyud. Nakita nga unsa ka importante gining pamibanay bitaw. Mo ni nga ang tema karong tuig, no? Sa atong simbahan gi-focus sa pamilya ug sa Eucharistia. No? Kay nagtuo gyud ang simbahan nga kung atong pamilya malig-on gyud diha sa Eucharistia. Kanang ingon, the family that prays together stays together, no? Malig-on gyud siya. Lay pa kung ang pamilya that prays together, that karabang the prayer, the Eucharisma is a prayer. Ang pagsimba. Ang banay nga, hinimbahon, mga igsuon. Malig-on gyud ang ilang pagtuo, pahigumay sa isig usa. Kung kasayon man ta, diha good tanawa. Diha sa Santos nga Misa, mga igsuon, monourish, malig-on gyud ang atong banay diha sa pulong sa Dios o diha sa lawas o dugo ni Kristo nga atong ikalawat. Diha na sa misa. Nga diha sa misa, makita ginato mga igsuon, no? Nga ang gitawag nato kapasayloan sa sala ba sa pamilya ba, makatagamtam o ang atong kasalanan sa atong pamilya makatagamtam sa kapasayloan sa sala diha sa Santos nga Misa. Diin giula ni Kristo ang dugo alang sa pasayloan sa mga sala. Diha sa Eucharistia, mga igsuon, ang atong banay makakuha sa grasya na gitawag na itong sakrifisyo pag-alagaray nga sama ni Kristo ang gihalad ang kaugalingon. Diha sa Eucharistia, mahiusag itong pamilya. Diha sa itong pagkahiusa sa communion with the Lord. You know, ako na observation, abot lang ka ninyo. I've been a priest for 41 years. No? Pila nakaparokya akong nagiana. I will meet a lot of family. Lahi jud kaayo nga pamilya bitaw ka na hinibahon, magduong sila og simba, manimbahon nga simba. You know, ang ilang pamilya makita ang ginimog. Sila, ang ilang mga anak, has become, most of the time, become a blessing not only to the family, kundi diha sa katilingban. Asit Diyos katilingban. Mga, murubag ang pamilya na ba, magtubo yun nga, blessed
in a way. No? Ang mga anak, successful, pero maalagaron ba? Makita yun. Gani, ubay-ubay gini, daghan lang mga mapare, daghan lang mga, murag, plus factors ka tining ba yun. O, kanang pamilyang way simba, wag yung ginoo, pastilan, naaginihan gitawag itong mga kandidato para sa prisuhan, kandidato para sa kawatan. It's there. You can makita niyo na. It shows na yun, mga igsoon, when the family, ang Eucharistia ba, kung manimbag yun ta, mulig og yun sa banay. Mabitaw, ang simbahan nag-ingon, nga atong ligunon, atong pamilya, diya sa Eucharistia. Usasad, Pope Francis ba, doon na siya suggestion, practical kay suggestion niya, haron nga maligon pamilya. Nay, una suggestion niya na maligon niya. Kato ni Ani sa Manila, siyang sharing ito sa Manila, ni istorya sa mga pamilya, at sharing with the families. Na? Yung sharing yun siya. Ang pamilya niyo ha, yung pamilya maligon gani, yun siya. First, never stop dreaming. Dreaming for each other. Namurabag ingon nga, kanang ikaw ang asawa mudamgog yun sa alang sa gitawag to kaugmaon sa ihang bana, no? Ang bana sa iyang asawa would dream for your children, kanang mudamgog baga nga ang kaugmaon, iyang kalipay, you know, as long as you dream, no, mudamgog kanila sa ilang ka sa isig usa ang gugma na gyud mo tunhay og motubo. Because when you dream, you practically pray and wish, no? Mutubo. When you start dreaming, wishing good sa imuhang minahal sa kinabuhi, then love begins to die. Always dream. Pumpa sa duwa. Importante kayo na. Kanya, ikaduha, lingon siya. No, before that, malipay kay ko na mga kanang bitaw sa mga batanon istoryahan ni mga kung sa may imuhang ganang damgos kinabuhi. Kanang nga nga akong damgos gyud mo nga makatrabaho ko, unya makatrabaho ko, unya makatabang ko sa ginikanan, unya makabuhat og balay para nila. That's, you know, when you have that in your heart, that's love. That will empower you ba. Kita ka niya na. Sa ginikanan no. Damgo na ko, kini nga bata, ayun taon, mahimutang ni, maedukar ni, professionally, udamgo ka. Once na anang damgo diya ni mo, dinaasa ng grasya nga, yung duso ni mo to sacrifice to realize that dream. But you should not stop dreaming, you're dreaming. Poong na Pope Francis, nagaduhan ningon siya, kinahanglang yun, no, sa pamilya, they have to pray. Ang pag-ampo di magsilbi yun. Ang pag-ampo, kinaagyon ang Ginoo sila, haron ilang masabtan, ano, di lang kay, haron masabtan na kabubuton sa Diyos. Kaya sa pag-ampo God, na as pamilya, paminaw nimo sa pulong sa Diyos, papangay nimo sa grasya para sa pamilya. Di man nga ang plano sa pamilya, naa sa Ginoo. Ang grasya, kinahanglan adlaw para sa pamilya, naa sa Ginoo. So why mahimong pamilya kung dili gyud magkahiusa sa Ginoo? He has to pray. Muna itong ikuyawan mga igsuon, kaya karoon mga panahon na good, kung sa busy na ito din, hita kalihukan, ang unang nawa as pamilya good. Ang pag-ampo, di nakalugar sa pag-ampo. Yung kaduha, di nakalugar dugang kaon. Saan man ang itong pamilya ron? Boarding house lang, katulganan lang, o gunsa. No, where is the family? Matigdan ka ma, especially prayer. Kunya, ikatulo pong pasatupa pa na, yung exhorteria, yun siya. Be always awake ba, no? Uptik juga yun. Uptik juga nga, any opportunity, ya, bisag unsan kay gayunan,
nga makapadayag ka sa higugmaay sa isig, pagpadayag sa imong gugma sa isig usa, grab it yun. Always find an opportunity to express your love, madakog, ginagmay. Express love yun. Sama sa kind words, mga inyo to, I love you, or I'm sorry, excuse. Gagmay kabutang ka na ba? Pero it shows ba? It's your respect and love. No? Gagmay, kining pamilya good. Dako kining gugmas pamilya, pero it's made of little things that we do every day. May ulig-on ni Ana ba? Kasi grab it, any opportunity to love. Because love will strengthen the family. Will put together the family good. Ang gugma, mao gini pagkahiyos sa pamilya. Dunay amahan nga ang iyang anak ba nang luod ni Kagyo atong nganlan niyang anak si Carlo. No? Ni Kagyo siya. Kaya amahan lagi ba ang bata mapadung na sad. Nangita gyud siyang anak. Iyang gipangita iyang anak. Nakabubuag sa pangita sa iyang anak. Nakadindiin lang siya. Ano na siya sa pag-ingon nga. Pagbuhat og gagmayng poster bitaw, butang niya sa mga eskina-eskina, suok-suok sa diha sa syudad, ano ba? Niya address nga to sa iyang anak. Giingnan niya nga to sa iyang anak nga, kuan. Na, dear Paco, dear Carlo, giingnan niya. Giingnan siya. Kanang, please come home. I love you. Please come home. Gikalimutan, gipasaylo na gyud ang tanan. Pero ang atong banay, di makumplito ug wa ka. Come home. Love. Papa, gibutan niya. Muna iyang gisuwat sa note, sa asa ba? Butangan niya, sa iyang poster, butangan niya note sa usap, Paco, Carlo, kung ikaw gani, no, nakabasa ni ini, palihog niya, muro pag magpadagana kag pauli gyud sa tuwa. In town, if you care, magkita ta sa plaza sa alas 5 aning Domingo ha. Mo nagbutan niya. Pagka Domingo gyud ni adto siya, bago siya tabo. Kadaghang tao dito sa plaza. Daghang tao. Ngutana siya, ngano mano? Ngano ni aman mo? Kinsa man mo? Sus, ang ilangan, puros Carlo. Puros Carlo, nga puros ng luod sa ilaha, na puros nakabasa ni adto, o puros gusto mamalik sa ila. Kay di ay sila gihigugma. Kadaghan gidi ay nga mga tao nga gustong mabalik sa balay kung nanay pagmahalay. Kadaghan mga Carlos kinabuhi when there is love. Kadaghan gidi ay. Di habit ay advice sa usa ka amigo, no? Ningon siya nga, sa inyong pamilya ba, sa pamilya ba? Love everyday gyud. When you love, love today. Ayaw gyud love i-postpone og tomorrow. It has to be today. Always love today gyud, every moment. Kay tomorrow might be too late. Tingnan niya, always love today. Kay otherwise, if you don't, kanang gitawag na to, kanang the loving care o kaya ikagimuduyan sa imong anak. No? If you don't do that today, tomorrow, you will not enjoy that anymore. Kanang gitawag to the love that you experience ba, nga imong anak nga bata ba, mo kapyot ni mo saka sa imong katre, kay mo suksok sa imong ilog, kana bata na, kana if you don't do that today, tomorrow di na mo saka sa imong katre, mo di na mo suksok diha. Love today, kana imong anak nga nag-eskwela nya maparagyo kay patudlo nimo, no? If you don't do it today, tomorrow they will not come anymore. Kana anak nimo nga asa ka pa doon kuyog yun. Do that today, kay tomorrow di na mo kuyog nimo ato nas uyab.
Doon ang kailangan, wala kilamit. Today, yung mga anak taon, bisig unsan man ang hidyod, mangutana unsay gusto, unsay sakto, do it. At gusto ngoro, wala na. Din aka pangutanon, pagbuoton nag-iyaha. Do it today. Do it today. Kaya buhaton ta na, then you'll have a family good, intact, strong, and loving. So, it will be, again, a happy family. Daily crisis in the family, but love in the family. I'm so proud of you. Today we remember a good man, a loving father, husband, brother, son, and father. Jackie. All right, say hi, Grandma. All right, wave to the camera. Hey, Grandma, wave to the camera. Wave to the camera. Come on, that's it. Come on, wave to the camera. Hey, Grandma. Come on, wave to the camera. Come on, bud. Good job. Smile. Smile. A man who was taken from us too soon. A husband, a father, a man we will never forget. Ngalan sa mga Espiritu Santo. Amen. Nagato ako sa Dios, Amahan magagagahom sa tanan. Mabuhat sa langit ug sa yuta. Pero Yesu Kristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato. Kamanam ko sa lalang sa Espiritu Santo. Gianak ni Maria nga Birhen. Gisa kay sugo ni Poncio Pilato. Ilang sa krus namatay gilubong. Mikunsad sa mga minatay. Sa katulog kaadlaw na banhaw. Misaka sa langit. Igring ko sa tuo sa Dios, Amahan magagagahom sa tanan.
ikan dito mabalik siya, o pahukom sa buhi o sa mga minatay. Nagtuo ako sa Espiritu Santo, Santa Iglesia Katolika, kaambitan sa mga santos, kapasiluan sa mga sala, pagkabanhaw sa lawas, sa kinabuhing dayon. Amen. Ang banay sa Nazaret, nagdasig ka nato sa pagsunod sa mga hiyas sa pagkasantos o pagkamaampuon. Uban ining bala ang banay ato pangayoon sa Ginoo nga dunggo niya ang ato ang mga pag-ampo, meaning adlaw sa pamilya. Nga kita, kaluy kami, Ginoo. Alang sa banay sa simbahan, nga mutahod kita sa dungog sa tanang mga anak sa Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa banay sa katawhan ug sa mga kanasuran, ngang mga katungod sa mga idaran ug sa mga batan-on, mapatuboy tungod ug alang sa kalinaw, hustisya ug pakigdait sa tanan, mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa tanan natong mga banay, nga silang halayo sa ilang pamilya. Makakita og usa ka panimalay uban sa katawhan sa Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa kalampusan sa International Eucharistic Congress, mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa mga drug addicts, mga drug posers, ug mga drug lords, mahatagan unta sa angay ug igo nga pagtagad sa mga nagdumala sa atong nasod, mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa atong mga mihalin na nga mga paryente ug mga higala ug ang tanang nangamatay nga magkapundok sila didto sa langitnong panimalay, mag-ampo kita sa Ginoo. Ang mahal nga naa sa langit, pinaagi sa pagpaubos sa iyang kaugalingon ngadto kang Maria o kang Jose, ang imong anak nagbalaan sa kinabuhi sa panimalay dito sa Nazaret. Sa among paghalad nining among mga pag-ampo, tabangi kami sa pagsunod sa iyang panig-ingnan. Siya nga nagpuyog naghari hangtod sa kahangturan. Amen. Kanimo bisan kita
Maigsoon mag-ampo kita kining sakrifisyo dawaton sa tong amahang magagagahom sa tanan. Nagahalad kami kanimo Ginoo, ining halad sa pagigdait, tungod sa panabang sa Birhen nga inahan sa Dios ug sa pangalian ni San Jose, liguna sa kanunay among mga banay, diya sa grasya ug kadait, kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amunang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Maayo Sangtod nga mahan Diyos tunay magagagahom sa tanan. Ang ayog matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo. Kanunay ug sa tanang dapit, pinagi ni Kristo among Ginoo. Kay siya mao ang pulong, nga sa walay sinugdan walay katapusan, nga sa katingalahang pagkahimong tao, mihatag sa mga mata sa pagtuo, ug bag-ong hulagway sa imong himaya. Diha kaniya giilan namo ang Dios nga mahimong makita, ug busa na dasi kami sa paghigugma sa Dios nga dili namo makita. Ug busa uban sa mga anghel mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya. Duyog sa ilang way kuno nga pag-awi. Santos gid ikaw Ginoo ang tuburan sa tanan ka santos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa. Aron mahimo kinalang kanamo nga lawas sa dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan, ipasalamat kanimo mipikas, ug mihatag nini ngadto siya mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana. Kay kini mo nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang pagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, ipasalamat tino pag-usab, ug mihatag ngadto siya mga tinunan, ug mingon, dawata kini, Panginom ka mga tanan gikan ni ini, kay kini mo ang kalis sa akong dugo, sa bag-og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga giula alang kaninyo alang sa tanang mga tao, aro ang mga sala mapasaylo. Buhat ta kani arong paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Manluluwa sa kalibutan, panagtubos ka namo. Pinaakilay sa krus, ang pagkabanhaw, luwasan kami. Paghandos kamatayan pagkabanhaw ni Jesucristo, naghalad kami kanimo amahan. Ning pans kinabuhi kalis kaluwasan. Pasalamat kami kanimo tug kay imo kaming giisip nga ngayang nga moatubag mo alagad kanimo. Himo kaming nangalawat sa lawas sa dugo ni Kristo mahiusa sa Espiritu Santo. Inunimi ginoy mong simbahan sa tibuok kalibutan. Mahingpit kami din sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, Jose among obispo sa tanang mga pari. Hinunimi sa mga igsuong nangamatay. Malaumon nga banhaw sila tanang nangamatay. Dahil sa pagsudoon sa kahayag sa imong naong, kaluy ikaming tanan. Himo kami ang iyang makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, ug sa nang nakatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Ubang kanila amo kan daygog himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, ubang kaniya, diha kaniya. Gihatagan ha kaniyo magkagagahom nga mahan, diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog himaya hangtod sa kahangturan. Mag-ampo kita sa itong amahan, itong gamito ng mga pulong gitudlo sa itong manunubos. Kami ginuhi mo kami luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ning panahuna. Tinabangan si mong kaluoy, mahalikay kami sa sala kanunay. Mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay mo maging harian, pagkaon mo kaming waya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagkas mga apostoles ang kalinaw ibilin ko kaninyo, kung kalinaw ihatag ko kaninyo.
Ay tanawa mo mga sala ko yung pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kabubuto, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga nagpuyog naghari, hangtod sa kahangturan. Amen. Kalinaw sa Ginoo, kanunay manaa kaninyo. Pakita pa nag-inig so unay. Kudira sa Dios, nagawag tang salas kalibutan mula ang itong gidapit sa bangkete sa Ginoo. Ang lawas ng Kristo pag-apoy na kunos kinabuhi nga dayan. Magampo kita. Maluluyong Amahan, giligon mo kami sa mga sakramento nga langit nun. Himo nga magsunod kami kanunay sa panig-ingnan sa santos nga banay. Human sa mga pagsulay nining kinabuhia,
Makahimo unta kami sa pag-uban kanila hangtod sa kahangturan. Kiniya mo gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Pag-ampo alang sa mga masakiton, magdungan kita. Langit ng Amahan, gidawat sa imong anak, ang kasakit o kamatayon sa krus. Panitudlo ang bertud sa pailog, diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo, nga magihalad alang sa masakiton. Hinaot nga nag-antos tungod sa sakit o balatian. Magkaamgo nga gipili siya, aron mahimong santos. Kang iyang kasakit, mahius kasakit ni Kristo, alang sa kalawasan sa kalibutan. Ini ang gipangayo, pinagid sa mong Ginoong Kristo, imong anak nga buhig hari, uban kanimo, diya kahiusa sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Atong pagpasalamat pangigsuon sa itong mga regular donors sa TV Mass, atong choir ang Nazareth, Pilgrims and Offerers, Daughters of Mary International, San Vicente Ferrer Parish, Sambag-Una, Dos, Orhelio. Considers the Holy Face of Jesus, San Vicente Ferrer Parish, Orhelio. Sitio Puras, Sambag-Uno, Orhelio. Atiga family, ug tanan ng mibulig, salamat. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin ang Diyos magkagahom sa tanan. Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dali niyo ang kalinaw o gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos.